Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nakasiguro day kang sekreto ng artista nga ni Dagit ni Day Carla. Nakayungit tas ito'y bugatoy. Kisa mga nailain! Nga maunti ang kuyog, ito'y bugatoy. Be, taga-isitan umiro ka, Angela, be. Hala, bayot yun sa lagi ka, ito'y bugatoy. Dili, Kaya daot oy. masag ka. Daot masag ka, bayot yun di ka. Kaya na-interest ka sa numero atong gwapong kidnapper ni Carla. Ay, dili. Uy, Dili, ako oy. nang ihatag ni Biden show. Ano maulian to? Unsa? Sige na, Angela. Si bayot di ay. Ay, sige na, good. Kay luoy na yung taon ka itong akong amigo. Sige na akong inom. Ha? Sa pagunahuna ni Day Carla. Dili. I'm sorry, istoy bukatoy. Apan misaad kong de LB nga wa ko ilang hatagan ni maong cellphone number ilabi na si Dinsyo. Oh, ano? Nahibaw sa Elvis pagpaninguhan ni Dinsyo anang de Carla. Maong di gusto sa LB nga mag-apil-apil si Dinsyo ining problema ha. Itoy bukatoy. Ay na itoy man. Sadta lang ko ha. Toyo to ni mo, ay. Wala oy. Kuan man sa buka nun niya kuno si Derek bahin na nang kuno sa niya buhaton ini kang de Carla. Mao ba? Mao na basig magsamok ang utok niya. Unsaon us day Carla noon. Maong sorry itoy bukatoy na itoy na sad sorry. Toyo lagi na ni mo, ay lagi. Wala. Ay, toyo ako. Sorry itoy bukatoy. Kami na sa LV ang may cellphone number atong gwapo artista. Tinood ka ba istoy? Unsa man yung sultihan, oh? Unsa man ni siya? Nga, di man mo tuon ako. Oh, kuno bay. Hatagi ko sa mong cellphone number bay. Wa man ko cellphone number sa imong karibal, oy. Hanggaw ka magka-rebis to eh. Ingon ka kinahibaw na ka sa cellphone number atong direct. Ay, nahibaw lagi ko. Hay naman lagi. To ang Angela. Usa? Nahibaw ko sa cellphone number atong tawhana. Pero, to ni Angela Bayot. Sa? Kaya tagang ko na siya ni Madam LB. Pero, may, pahimang ni Madam LB nga, dili ka patagan. Bida. Ubi, klaro ni mong balita ba isto yoy? Kaluhan na hinuong kagbalita. Masuko ka pa nako. Nagtuo mo kung nahibaw ka na gyud sa mong cellphone number. Nga daan na gyud kay cellphone number niya diha. Kaayo anang balita, aa. Kay, nahibaw, kong maglisod kag hangyo ni Madam LB. At least, ya Angela nga Bayot. Basin, madani mo hangyo. Patsyar-tsyari sa itong Bayot. Kay, basin, umuhatag pa ni mo ba? Kay, di mo kuno siya nako. Kay, daot ko. Aw, ni mo tingali. Kay, masulon ka maglawas. Crush ka man ni Angela Bayot. Ikay hangyo dito. Pero nang usa ka higayon nga, payad ana ba? Usa? I-date lang og kao sa itong Bayota. Musugot na to, oy. Ba isto eh? At first I was afraid, I was pretty fine. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grow strong. And I learned how to get along, so now you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you live okay. If I had known you for just 1 second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one that tried to hurt me with goodbye? Did I crumble? Did I lay down and die? Oh, no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. It took all the strength I had not to fall apart. Keep trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent all so many nights tala-tala just eh. saying sorry for myself. Ikanta-kantaan ng paglampaso sa dakong hawanan ning akong bay. Hold my head up high and you see me. Somebody new. Nindot na. I'm not the chain of Nindot sa little tingog ning person still in love
tala-tala eh, ning pututa. May talent man sa dining gamaya day. Lindot gid tingog. Kamaugit, Look at the door. daulon ko Just gani. turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Carla? When you don't wanna try Carla! to hurt me with your bite, did I crumble? Did I lay down and die, or know that I will survive? Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I've got all my life to live. Hoy! I've got all my love to give. I survive. I will survive. Hey! Hoy! Ay, kabayo! Ay, sir! Sir ka karon, sir ko karon. Uy. Nag-earphone de ka? Nagpa-sounds man ko, sir. Aron, di sa gubati unog kakapoy sa tanang gisugo ni mo nako ba? Nga sa ato pa. May lain kang cellphone, Carla? May lain kang cellphone? Ha? Wa, oy. MP3 player man ni. Oh. Awa, oh. Uy, Ay, kung ingna, sir nga. Hangtod kining akong MP3 player. Imo pang initan. Yung sumpay baya ni nako sa akong kinabuhi, sir. usa? Sumpay sa akong kinabuhi ang music. Mao ba yan ni akong sikreto? Aron malimtan ko akong pagkaako, ang akong mga apan, ang akong problema, ug ilabi na sa pagtrabaho. Mahimong gaan ang akong trabaho alang nako, bisan unsa kabugat sa trabaho basta magpa-music ko. Mo ba? Mao gyud, sir. Part na sa akong life ang music. Mao ra gyud ni makalingaw nako, sir. Kanang mukanta og mosayaw ko, sir. Feeling nako star ko. Sister. Na kumukanta na gani ko, kalimtan kong ako si Carla nga putot. Akong imaginon nga ako si Jennifer Lopez. Usa? O kung masayaw ko, dili na na ako, si Jello na. Imaginon biya na ako kung kaugalingon ako si Jello. Mo ba? Og din sa imong panimay, sir, wala ko na ang nga ulipon ko nimo dinhi. Kay unsa ka man na din sa akong panimaya, sa imong imagination. Unsa man day ka? Nga imo kong asawa, sir. Ha? Asawa? Ala na mo, lagi ka, sir. Unsa may buti pasabot, ana, sir? Suma! Kung sa tanaw nimo, ha? Nag-blush ka, sir. Huy, nag-blush ko tungod sa akong kasuko nimo day. Ha? Oh, bitaw. Maubitaw ni buot na ko ay pasabot, sir. Namuwa na ka sa kasuko. Apan, pwede man sabna na ako imaginon, sir, nga nag-blush ka kay may feelings kasabna ako. Hanggaw gigag pangutok sa? Dili, sir, oy. Pasabton ti ka, ha? Why kinutuban ang imahinasyon? Libre ang pag-imagine bisag unsang butang o bisan sa pinaka-imposibleng butang nga imong maangkon. Imagination raman na. Naari gud na sa tao ang pag-amam siyang kaugalingon, sir. For example, kanang mga pobre, sir, kung di lang nila hunahon nga pobre sila, sir, di unta na sila maproblema. I-erase gud na silang hunahuna nga pobre sila. Hunahunaon gud nila nga dato sila. Unsa? Oo, kung way sudan, piyungon lang na nila ilang mata o mag-imagine sila og fried chicken. Aw, Oh. fried chicken ang ilang sudan. Hoy, ikaw ba? Huh? Ayaw ko giapil-apil ang kabuang nimo, ha, Carla? Tinuod na, sir, oy. Tinuod. Like ni mo karon, oh. Unsa? Sa sobra ni mong kaguol, sige kang kasuko nako. Kay ginahuna man nimo nga ako nakaingon sa imong kagulanan. Ugwa pa na nimo ginahuna, pero naam sa gud kay utok no ang ginahuna-naon. Pero ang nagpaswabi sa imong hunahuna ron nga kontra ko nimo. Ayaw ko hunahunao nga kontra oh. Di hunaw-naon. Oo, O sige. Unsaon man day ka sa paguna-una, be? Sige ko no? huna-huna ako nga mao si Heart nga imong pangasawunon. Usa? Ikaw hunaw-naon ako nga si Heart nga akong pangasawunon? Mm. Sakto pang pangutok nimo, ha? Nayabag ng tingay ka? Katawar ba? Og di madaog imagine ako si Heart, sir. Kuan, ani na lang. Oh. Paminaw ha. Pasabton ti kabahin sa atong pagpakabuhi ning kalibutan na. Kasabot magkakasir. Na magkakay utok, di magkakaparehan ako.
Una ako, no, pareha ba ko nimo? Ang gawm siguro. Pariyo ra biya tataw. Baya. Dahil ang tagnaw. Bugo man kasi. Sige, padayon. Lagi. Kibaw ka, sir. Oo, sa? Easy ra kaayo ang pagpakabuhi lagi, sir. Oo. Kung makamao ka lang mo am-am sa imong kaugalingon. Kay matod pa ka ng Newton's law states. In every action, there's an equal and opposite reaction. Patay pa. Pataka na lang ka, eh. Nakasabot kasi mong sulti? Ha? Unsa may labot sa Newton's law ning atong panagsulti? Ha? Uy, dako kay naglabot sa atong life, sir. Uy, Sida ko. kay Newton law states. Balik ko na Newton ko, law sir. states. Sige, tagbalik pa ulit-ulit. In every action, there's an equal and opposite reaction. Lagi, naibaw ko, ana. Naibaw ko. Oh, pasabton ti ka kay bugo ra man ka ako bisayon. Nga sa Duklong tanong ato karon? pa, Unsa? if you are sad now, you will later be happy. Oh. Bitaw, sir. Di man sa tanan kang panahon maguol, sir, di ba? May paglurang man na. Sama da nga sa dili sa tanang panahon magbagyo. Mulurang man gyud ang bagyo. Og ni apa if you are dissatisfied nako now, paminaw sira ay kasuko ha. Padayon. You will later be contented nako soon. Unsa? Ha? Kita ka niya akong kamot, ha? Duklon ti karon. Ay, Unsa ka? Unsa ting gisulti? Sige na makaingon dukol. Dissatisfied na ako. Unya, kontento din ako ng son. Taka lang kagsulti ni. Yabag naman ka. Hunos! Apil ko ng kabuang ni mo si Hunos. Uy, hunos, aparador ba? Ikaw, no? Pagtarong ko ng sulti, ikaw si Hunos Ay, na parador. Ay, kada ko mga wardrobe, cabinet, mga inana ba? Pero, sabat dira, sir, oy. Yabag man siguro kayo. Naapil naman kagkabinet aparador na. Ay, hunos man ang gisgutan, una. Sabat, unsa man ang imo? Tinarong ng imo o imo lang kung binuangan? Suma, pareha man tataon sa may nahuna ni mo, sir. Pero, ikaw ba? Ay, sagpalag na ko, ana, sir. Kay Newton's law man na, remember? Newton's law states in every action, there's an equal and opposite reaction. Ah, morag Miriam ni Pinsan. Pitkan ko ng dunggan mo. Oh, wala may reaction ay pitok-pitok lang Ay, mata. maingon ko Ay, rago kong tanawag nga na. Ay, kong tanawag. Ay, kung sa magtanawag nga na. Naong nimong dagway nimo. Oh, naong na kong dagway na ko. Oh, parihara. Naong Sakto ba dagway na, nimo, sir? parihara. Bati kayo. Ay, pitok-pitok si mata. Ipakit Ika na daot, sir. Nadaot na kahapit, sir. Natakda na kanako. Oh, hapit ako mabuang nimo. Naminaw ko nimo. Ay. Pero naibaw ka nang ipanulti nimo. Pero abi nimo, sultian ti ka. Hoy, Ha? sultian ti ka. Pututa ka. Oh. Imposible ra kayo nga mahitabo ng imong ginahuna. Kanang nahuna-hunaan nimo. Na? Imposible kayo. Tanawa kung unsa ka og unsa ko. Ha? Uy, hala, no? Unsa man di ay ka, sir? Dili ay ka tao? Ah, Bitaw, sir, oy. Why imposible sa life, sir, kung determined and positive ka lang sa imong hunahuna o sa imong paggabuhaton? Kay in every accomplishment, start with a decision to try. Sir, suwayi good, sir, nga masatisfied ka lang nako. Suwayi, di ba mo kontento ka ra nako unya? hanggaw ka. And I know, sir, if I'm crying today, I will later smile. Ug di lang kay smile lang, sir. Ako unya ang katapusan, ako na unya ang katapusan katawa. I will survive! Ano, nalingaw ka, sir? Sir, okay ra ka, sir. Sige, magkagatawa, sir. Uy, makaunta ni mo, sir. Ubo na ka, sir. Ubo na ka, sir. Tagaan ti kag paracetamol, sir. Uy, sir, okay ra ka? Sir, niduyog ka sa akong pagkatawa, sir? Meaning, nituon na ka sa akong pagpasabot nimo sa Newton's law, sir? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!